Ginarumbo sa Talisay City Health Office ang pagpahigayon og misting operation sa mga eskwelahan nga nahimutang sa Dakbayan. Detalye sa unang balita ni Femari Dumabo. 5 ka mga bata ang mga natala nga nataptan sa dengue o ginudahang nakuha nila kini sa mga tunghaan kung asa sila nag-eskwela. Sa miaging simana o sa kapribadong tunghaan sa Barangay Puok sa Dakbayan sa Talisay ang gipaubos sa misting operation. Mato ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer. Ang tagduma mismo sa eskwelahan mo ay mihangyo sa City Health Office nga mopahigayon og misting. Nasuta sa City Health Office nga usa sa ilang tinun-an nga nataptan sa sakit sa dengue nakuha kini diha sa eskwelahan. Giangko ni Lanzado nga sa unang 2 ka semana lang sa Pebrero nakatala ang ilang buhatan og 5 ka mga kaso sa dengue. Kuha sa history, so mga pila ka days straight na sa school, then pagbalik, pag-follow up, nanay fever, then pag laboratory, positive na for dengue. But at least, alang-alang lang kay kanang follow sila ka ng mga early warning signs nga mag-fever na magpa-laboratory na sila. Sa maong 5, dugang ni Lanzado, taga Barangay Biasong. Hinungdan nga nakigalayo na usab sila sa mga opisyal sa mga barangay sa Biasong. Ang Barangay Biasong sukad sa Enero halos kaduha matag semana mapahigayunan og misting operation sa Dengue Task Force. Kung pwede kung afford sila ka ng mga mosquito repellent, mas maayos siya. And then, manglimpyo. Naman gito sila ikanang, di ba, every morning or afternoon, manglimpyo. Then, siguro kung na yung mga early signs of dengue, makonsulta na lang sa health center. Anyway, namagyapon tayo laboratory sa Lagtang. Most of the cases, namagod makuha sa eskwelahan. So, eskwelahan na mong i-survey, then na mong monitor. Dugang ni Alanzado nga lakip sa paygayunan nila sa misting mao ang mga barangay sa Puok ug Mohon. Sa Enero lang, mato ni Alanzado nakatala sila og napo ka mga kaso sa dengue. Hinuon waray natala nga namatay. Uban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. GMA RTV Live.